Mo lagi nagtuwat mi sa bangka nya mo ding mo siguro wala kay basig. Ay wapa ni ingon nga, wapa ni saradi. Kani ayo basta nga gining mabutay ligo. Oh. Kani magsalo. Kay wala man sa nagibalita no. O wapa na ako pati na sa libing ko noy. Ipag kusog-kusog batay poses buwan nga. Oh, Facebook ba naman ay mga kuan? Like daghan makibaw ba? Oh, wala makibaw ba. Mao nga dinig ulot. No. Oh, kay maahat-ahat og anhi niya. Lagi oh. Gibutangan na dag kanang notice nga no trespassing. Oh, lagi gidiyok kaya kita mo. 1, 2, 3, come on! Oh, may buntag mga abay. So, karon adlaw Domingo. Sayo mi mangmata mga abay kay nga plano mi maligaw mi og dagat unya. Ang among atuon nga dagat mga abay naka-adto na mi murag 3 times na mi naka-adto nya, naka-decide mi gabi nga mamalik mi ngadto. So ang dagat nga among atuon mga abay dili siya layo kayo adto mi og Isla Romantica. So bani mi sa mong pagkadto mga abay may tag-okay ra ang panahon. So kita taon niya. Yes mga abay no, mao din ni sitwasyon karon din sa Roro, Cordova. Medyo daghan-daghan na jud og tao mga abay. Nga naay ga jogging, naay ga lakaw, napoy ga zumba. Gi-allowed na jud ni mga abay basta lang tuman lang ta sa social distancing. Nga kita mismo sa atong kaugalingon dapat magmatngon jud ta og dili ta mo kumpiyansa. So paliko na ta dinhi mga abay kay hapit na ta maabot sa pantalan kung asa ta mosakay og bangka padung didto sa Isla Romantica. Ka? Saan naman ka? Uy, pag ganito naabot nga ito. Ikaw ato, ikaw lakaw. Isa kaya nga mo, Busing? Isa kaya nga mo?
Ay sige mo good. Di kay base nami mga kaila nga mo arriba nya. Bata na sila layo nya ning arin la dili daday sila kaligo. So dugan na ning giingnan nya dili na paliguan busing. Semana ba? Nangin semana. Kinsa may nagkuan nga dili na paliguan. Ngari sila de. Kani nga sani suliyam siguro ning. San ba? Alang tulad dia kanang tanam yan ang kuan. Lakanti ko rin sa kuan. Nasan barba. Wala nga gusto katong mga ilang mga panginabuhi mo ron ni bangka. Wala na, wag tanga na sila. Oo, pila ka nibin nga. Oh, sinibin, di ba? Oo, pila ka tuig sus. Ya iya man nang giatiman ang kanang kuan, isla romantik ka. Ya karon di pa dili na di sila pa kuanon di ay. Sa wala na dai pangwartaan. Wala. Wala na siyang bato na. So, pero ana ko nagpira na sila. Pira na sabihin na. Bayran na. Unya. Bayran. Oo, wag sa nibin ba kay. Kita ko ng kwarta. Mao gani. Ya, ni be to maningil og pilar gyud sa raihato, may nara ni mo muhatag ka ba di be to yung di be to siya mamugos ba. Oo, di siya mamugos. Wa nga no. Sa dawat, bo be mabata diri ba. Mga katong riyon na nga ibuhod lang ano lang na may dagan ng katulan. Gibutangan na dag kanang notice nga no trespassing. Oo, kaya gidiyok kaya kita mo na. Katong mag niaging si Manam siguro to kita palagi ko kanang nay nag-post nga kanang na ba nangaligo pa sila ba. So after ato wala na gyud to dili na gyud paliguan. Maluoy ko lagi sa mga lagyo kayo nga. Lagi niya maro niya okay ba ba? Di ba mo dagagadahan ko lagi ko busing nga. Sige lang lagi. Ataka no kay. Plano gid nga ani do ba. Okay, kuan diyan ka nang tuyoon gyud ba? Oo, ilang plano nga ari gid ba nya? Maulot lang. Nya nag-abot nga ri dili di kaligo. Murag kamiron basig di na balik din mi sa agi ani. Ara ra may niya sa quads tunggan sa St. Dominic ba. Pero mo lagi ni sayo lagi mi ngani kay nakaligo na mi ngani murag ikaupat na. Nya suka datong naay kuan COVID wala na mi kasuroy karon na sad ni balik anhi. Nya mo lagi nagbutuwat mi sa bangka nya mo ding mo siguro wala kay basig ay wapa ni ingon nga wapa ni saradi kani ayo kasi galing mabutay di ko. Ano sa ako? Kay wala man sa nagibalita no. Wapo na iyo ako tigin na silibing ko no. Ipag kusog-kusog batay post ko nga. Facebook ba naman na yung mga kuan. Like daghan makibaw ba? Oo, wala makibaw ba. Ang dinig imulot. No. Kay maahat-ahat og anhi nya. Lagi Tumandaw lagi kay mabuti. Post. Pwede kayo makapost na busing. Lagi ako lang ni sila pa ibawon busing. Salamat kay busing ha. Tana busing kay mabasaro tana busing magluguay no. Kay ang uban wa mo gud kay bawo gud para na mo ba wa may kay bawo nga dili na di pwede kaliguan. So at least ma-aware pud sila. Kuan gano sila gibadlong sila sa kanang sandbar unsa kini nga ning kuan gani busing? Suliya unsa ni? Suliya, mura na sila suliya. Amot gi kuanan mo kuno nga basta murag yangkon ang ilang kuan. Yangkon. Murag inana ba? Butangan ako og notice nga dili na pwede maligo. Dili na pwede ka murag na mga no trespassing na ba? Wala kay ana kontaan kontra ba. Pero wala lang nagibalita gyud mo nang daghan pagyapon mo ani. Kano. Para raw nila murag mamalik na sila sa agi. Kini manguli na sila ba? Di ba kini kamay na ulot lang taon na pag imulot kay buguay ko ligod pa buguay ko ni. So katong mga naglabay mga adlaw busing na mga anhi nya dili sila makaligo balik sila agi. Lagi kato lagi yung katong mga tabanti sa tayo kito ako nagkaroy kayo may pagplano to lang. Ya. Alas uluto. Okay rag na isakyan na nagkanang mag-commute ba. Layo ag lakawan eh. Sige salamat kay busing ha. Salamat busing. Sige. A few moments later. So karon mga abay no imbes amo ang plano kay adto mi og Isla Romantika. Nya kay sa Isla Romantika dili naman di pwede paliguan so naka-decide mi nga mulahos og Marigondon. Pag ambot na mo sa Marigondon mga abay daghan kayog tao perti kadasok nya punas pa gyud siya ubot so naka-decide na sad mi nga bali mi nga sa Ocean Pearl.
mo ni siya mga bay. Mingaw pa kayo. Oras karon mga bay, alas 7:40 sa buntag. Mingaw pa kayo dinhi sa Ocean Pearl, unya pwerte kanindot sa view. Og wala joy langas. Sakto rasan nga ni diretso minganhi. Yo mga bay, natakaroon ni sa Ocean Pearl no. So makita na to medyo nindot kin dagat no. Hunas pa siya pero mingaw pa kayo. Mao ni siya mga abay ang view kung naa ka diri taas sa cottage. Nindot kayo buyag ang dagat mga abay. Tinaw kaayo ug lami kayo isawm-sawm. Ginagawa mo. Yo, kumusta mo mga abay? So, karon medyo nag-anam-anam nagkadaghan ang tao nga nangaligo dinhi sa Ocean Pearl no. Kay Domingo manggudron abay, ting kaligo gidron ting family bonding. So, basin kining uban gikan mig Marigondon no, kay gikan mig Marigondon gani ha. Gikan nga to sa Isla Romantica. Pagkadto na mo sa Marigondon, wala mi nadayon og ligo kay perting hunasa nya daghan kay tao. Karon mga abay, namin nga ni sa Ocean Pearl. Ni-inquire po din nga doon sa Blue Reef, pero wala pa sila ga-operate mga abay. So karon, pag-abot na maganiha, murag kami pagid ang pinakaunang customer. So karon, nagandaghan nagtao.